Babae patay humanaligo sa sapa sa Barangay Atanawe, Davao City kay naabtan sa flash flood. Ani ang detalye? Ang kasadya sa usa ka banay nga naligo sa sapa sa Barangay Atanawe kagahapon, kalit na pulihan og kakulba og kahadlok, dihang kalit mihaguros ang dakong baha. Abdan mi diri og baha. Kusog kayo. Dako ang ilang pasalamat nga ubang gamit lang naanod og nakasakadayon sila sa ibabaw nga bahin. May gani ang mga gamit na kuan niya kami kay na safety na naman mong sarili. Pero mong kauban kay na siya dito sa pikas may gani girescue po diyan. Inistoryahan og nagpicture og naga-prepare sa among pagkaon. Og niabot ang baha mauto wala nami kakaon kay ninaka nami kay nisinggit among kauban nga naa daw baha. Siya sagit nagsagit siya sa amwa sa kamo kay naay baha. Apan, ang laing grupo nga naligo sa lugar, nagkapuliki na dayog pangita sa ilang kaubang nawala. Kita nimo kuya, nakita nimo? Asa nimo nakita dito? Dito ka? Walay swerteng naabtan sa tubig baha si Mary Jane Parrillos, taga Barakatan, Davao City, ug namatay kini tungod sa pagkalumos. Sa Purok 6 na nakita ang patayng lawas sa biktima. Base sa pag-asa, bisan padulong na sa West Philippine Sea ang Tropical Depression Nika na ay ginabantayan karon nga low pressure area nga naabanda sa hinatuan Surigao del Sur. Busag iabisuhan ang tanan nga magbinantayon kanunay sa kalit nga pag-usab-usab sa panahon, labi na dinhi sa Mindanao. Gitambagan usab nga likayan una ang maligo sa sapa aron makalikay sa posibleng flash flood. Karong usab adlaw, posible ang mga usok ng mga pagulan, labi na sa panahon sa hapon at na sa gabi mo nang atong abiso sa ato ang mga higo karon sa mga sapa na ulikay lang sa arang mga panahon labi na sa panahon sa tingulan. Isip paglikay lang usab sa mga flash floods o kalit na pagsaka sa tubig sa mga sapa. Ako, si Real Suroche para sa One Mindanao.